Nanamilit ka uban ang luha mo, mihangyong mo biya sa gugma ko. Gusto kong hawiran ka aron di ka mahilayo, ning akong dughang nagpangga kanimo. Ay nahanaw ka sakit yung batio, ako igog na lang sa paghandom ni anang imong katahong nga kanhigi ang pingan ko, ug gisapnay ning akong mga bukton. Maghulat ako, magahandom sa gugma mo, bisan og wala ka na, buhi panghandumanan ka, dili mahitabo nga hikalimtan ka. Kung ako walay lunak sa dughan mo, mag-antos lang ako, pinangga ko. Apan kung dunay panahong ako gikinahanglan mo, kung mubalik ka magahulat ako. Gusto kong hawiran ka aron di ka mahilayo, ning akong dughang nagpangga kanimo. Maghulat ako, magahandom sa gugma mo, bisan og wala ka na, buhi panghandumanan ta, dili mahitabo nga hikalimtan ka. Kung ako walay luna sa dughan mo, mag-antos lang ako, pinangga ko. Apan kung dunay panahong ako gikinahanglan mo, kung mubalik ka magahulat ako. Kung mubalik ka magahulat ako. Okay. Okay, shout out ay ta sa ato ang mga supporter, no? Shout out ni Edmore TV. Ni Jitrix TV, Michael Tamfos. Gingon man sa kong idol Emilito Amores, nasa kasubanan apan hinaot ang tangan nagka-recover na pud taon. Unya shout out day sa tuang ubang mga supporter sa Limokoy Trace Buhakak ug ingon man sa Janwa Mix TV. Wing Wing Labad ang atong sponsor. Kuan John Real Vlogs. Shout out usab sa DJ Kikik Radyo Bisdak. Bradix TV, shout out shout out usab ni Marilyn Kahayo Mix TV. Kahayo Mix TV. Please subscribe po sa channel Kahayo Mix TV. Shout out usab de Cebuanong Kusinero. Cebuanong Kusinero. Maricel, shout out usab ni Maricel Clavisillas. Pa-shout out usab ako group dong Moring dong Maring o Moring. Ilay Ruel Vilin og Mia og Inday Roth Antipolo. Gikan ni Ginny Antipolo. Sa mga Antipolo family. Shout out usab ni Bivit Tanyo. Shout out usab ni Roy Sales.
Tanginan ninyo ang katuang Sinta kay upload na sa Janwa Mix TV. Katong kanta na mong Sinta by Aegis at ang ito ninyo sa Janwa Mix TV at dito mo kuha ang full video adto ha. Shout out ni Roy Sales at ang ito bay ang katuang video to full video unya sa mga sunod adlaw kay napon may nga una nga video. Okay, daghang salamat sa inyong pag-view sa ako ang video o sa ako ang harana sa hapunon ni Alimukoy Tres Buhakak. Palihog subscribe mo sa pagka-subscribe sa akong channel Alimukoy Tres Buhakak o padayon mong magsuporta sa amo ang main channel Janwa Mix TV. Daghang salamat ug maayong hapon dalay kun ang Dios ug maayong pagpahuway kaniyong tanan.